Daghan kaayo ang nindot nga mga pagtulunan nga makuha nato sa atong mga pagbasa karon ug sa atong ebanghelyo. Ang atong na produce ang bunga natay duha ka santos. Si kaila mo? Kisay una natong santo? San Lorenzo Ruiz, taga Manila, Binondo. Ikaduha, San Pedro Calungsod, taga diin. Ingon sila taga Hinatilan ko no, Pedro Calungsod, taga Cebu. Mo nay final nga kaning historical nga paglukit sa iyang Pinoyanan. Si Lorenzo Ruiz na-apil sa mga martyrs nga nagmisyon sa Japan. Si Pedro Calungsod na-apil sad sa mga martyrs nga nagmisyon didto sa Guam. Kini siya usan ni kapagtimaan nga mao ni pruiba ba sa kaning giingon ni Hesus. Giingnan niya si Tomas, di ba si Tomas nituo man siya Ginoo ko og Dios ko sa dihang nakita na niya, pero katong wa niya makita si Hesus, gisultihan ra siya sa iyang mga kauban, ingon siya, di nako makita, di nako mahikap ang iyang samad, di kumtuo. Kita ang nagmisyon nato nga mga katsila, wa to magda sa samad og sa tinuod nga lawas og presensyas Ginoo. Ang ilang gida dinhi ang pagtuo, faith. Mao na tungod aning maong pagtuo, matud pa ni Kristo, og motuo mo nako bisan wa mo kakita kanako, mas bulahan pa mo ni Tomas. Si Santo Tomas na santo man, pero mas bulahan pa kunutong motuo bisan wa kakita kaysa ni Tomas nga miluhod og mingon Ginoo ko, Dios ko. Kay giingna naman ni Hesus, sige, dira akong samad ay. Hikapan ni akong kuan, kaning akong kilid. Nya nabuslot man Diha pa na kumbinser si Tomas. So ang pagtuo di ay makapahimo natong bulahan. Mao na si San Pedro Calungsod og si San Lorenzo Ruiz gitawag natog mga bulahan. Kamo, gusto mo mahimong bulahan? Kinsa dinhi ang mituo nga si Kristo tinuod yung nabanhaw, lawas og kalag. Taas ang kamot. Ngano man mo dihang uban wa man mo pataas? Musbon ako ha. Kinsa ninyo dinhi karon ang mituo gyud nya kumbinsido gyud nga si Kristo nabanhaw, lawas og kalag. Taas kamot. O kana, mo na sakto. Pwede na mo mga matay. Nga naman, kay matud pa ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, isangyaw niya, isuhat ni siya, nga ako nabanhaw o gibuntog ko na ang kamatayon, wala na'y gahom ang kamatayon kanako, mabanhaw rasad tong tanan, nga nagpakamatay kuyog nako. Muna si San Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, sila pa mang duha atong na-recognize, pero napagoy daghan. Kanang nagpakamatay sila sama sa kamatayon ni Kristo, tungod kay nasayod sila og siguro sila nga mabanhaw. Kinsa man sa ninyo dinhi ang motuoron nga si Pedro Calungsod og si San Lorenzo Ruiz tinuod gyung nabanhaw, lawas og kalag, nya tuan na ron sa langit. Taas ang kamot. Adi na mo to? Sayop din simbahan di ay. Nasayop ang simbahan. Allah, patay mo diya. Mao na, sa tinud-anay ang atong problema karon sa atong pagtuo, bisag na human na taning 500 years natong pagsaulog, daghan pa kaayo natong mga Filipinos, lay persons o pari nga dili pa gustong mamatay sama sa kamatayon nga giagian ni Kristo. Daghan. Ngano man, nahadlok patas kamatayon. Hilingi ay mong tupad. Ina, gusto kang mamatay nga martir? Sige na. Na gusto kang mamartir? Sige na.
Oh, galiso day. Wa mangge mo mulingi sa inyong tupad. Bisas paglingi na lang unsa nakag-imartir. Bisag paglingi hadlok. Lingi tanang unta kailana. Unsa nakag-ingnon ka pagpamartir lang, pakulata lang. Samot nagyud kang dili mo tuman na. Ngano man nagtuo manggod ta nga ang kasakit ug kamatayon isip martir usa ka dakong dimalas, usa ka dakong inhustisya, usa ka pagpanamastama sa atong kaugalingon na kinahanglang yung ikihan na nato, kinahanglang protektahan nato atong kaugalingon. Mao gid nay atong framework karon. No? Di man mo musanong. Mahubitan ang sigitag pangural sa tong balay kay para wagi mahitabo na tong dautan. Hinaot unta nga nangural ka kay para lang na sa imong pag-preserbar sa angay i-preserve pero di ka mahadlok mamatay. Pero kasagaran gyud butangan pag CCTV aron gyud di gyud mamiligro kana bang makalikay gyud ba? Mahina pa der kay sa dip amusod ang kawatan ilhan na nato daan ako mao day na purpose anang CCTV. Nyag na say mahitabo pa der ato sang matris kay para ba makiha nato, makuan, mapasakaag kaso, ebidensya man na siya. Mao day na siya. Nya gisugo ka na sa Ginoo. Ito bag. Gisugo wa. Basin sa gisugo wa ta kibaw. Unsaon man nato pagkahibaw nga sugo na sa Ginoo. Basta ang maong buhat makapaduol nato sa Ginoo og mahimong suod og kuyog nato ang Ginoo. Sa unang pagbasa si San Pedro kuyog sa Ginoo, suod kay sa Ginoo. Unsa may nahitabo si San Pedro naliwat sa Ginoo. Tanang masakiton maayo. Tanan nga mga giyawaan nga dad-o niya mga ayo. Hangtod na lang gud noon matud pas unang pagbasa ang anino niya inigagi gipahigda ang mga masakiton daplinsdan kay inigagi ni San Pedro ug ni San Juan ang ilang anino makaayos masakiton og sa mga giyawaan nya naayog gyud kuno ang tanan. Ngano man kuyog nila ang Ginoo. Nindota no? Kamo inyong anino makaayog masakiton. Basig inyong silingan anino pa lang ninyo kulbaan na kay kani maningil na sa nisutang. Basin kamong mga ginikanan anino pa lang ninyo inyong anak gikulbaan na kani nasaba na sa niron. Ang kuya og anino palaspari ang sakristan kulbaan na yaw-yaw na sa niron. Kana tang malipay ta og nana ang tao. Ano sa aramang ginamahitabo nga ang mga tao muduol na tog maayo nya magsigi og kanang pangayo og kaayuhan kun ang Ginoo kuyog nato. Kana ra gyud. Kuyog gyud tas Ginoo. Nya kanusa na mahitabo kun kita magpuyo sa kinabuhi nga gipuy-an sa Ginoo. Unsa may iyang gipuy-an? Pagkamaluluy-on. Matud pa sa atong tubag sa Salmo. Sa to? Pasalamati. Ano to? Pasalamatan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Basta nindutan. Okay. Lingi ang imong tupad. Nya pangutan-a siya ing nahigugma kanako. Ina. Pangutan-a ba? Ina nahigugma kanako. Hoy, pangutan-a ba? Kana imong tupad ba pangutan-a? Ay pagpili og naong ina nahigugma kanako. Di man guna kamo sa no ang inyong hunas gugma kana ra yung sex. Dili na maoy. Si Kristo nahigugma nato, wa makig-sex nato. Laway kay tagunahuna no. Angay tang maghigugmaay. Kay matud pa ni Kristo, paghigugmaay mo sama sa akong paghigugma ninyo, nya kabahin sa paghigugma kana yung kaluoy nga way kondisyon.
Maluoy ta, dili ta magsigig kalagot. Kita gud lagot man koy atong kasagarang himuon, di man kaluoy, kay wa man sa ta mahigugma. Muna nga kinahanglan kita usang mahigugma. The greatest commandment is love. Kagabi na-touch kay ko, inaot uta makabati ni siya. Niabot ko diri alas 11 nas gabi. Dihay nagparking nga sakyanan. 2 hours nang gahuwat. Kay gusto gid siya makakita nako, kay muuli na siya balik ngadto sa Germany. Pagkakita niya nako, lapad kita na ko ni mo picture ta. Ngit-ngit ta kayong simbahan. Nako, sige, dinhilan ta sa gawas pa picture sa padiruy adto lang ta sa sulod kanang hayag, gipasiga nako tanang suga diri haron lang gyud mi magka-picture. Ana. Nakaingon ko, ala, grabiha ani niya no. Nako unya, unsa may sunod siya, mupalit kog slot. Nako, sige, palit kog slot. Nako, di ra ba ko mudawat ana niya sirado ng opisina, agi tawag lang sa nako ni si Remy kani ako ang sekretary, nako resibo dito rin kay para palit mag-slot alas 11 gabi. Inaot untang buhi pa to siya no, inigbalik na to Germany. Nganong na-touch man ang mga tuas gawas ang iyang testimony, dili tungod sa akong naong, dili tungod sa ato diring simbahan, although na-amaze kay siya kanindot, pero matod pa niya ang paghikap sa Ginoo sa akong kasing-kasing o sa akong mga mahal sa kinabuhi pa der, amazing kayo. Grabe no? Muna siya. Ni antos og duha ka oras nga huwat nako, kamo gani galisod magimog antos paminaw nako 30 minutos. Sige na mamugtan-aw na inyong mga relo. Ginay, undang nako.